So guys, gihatod ako diri ni romantiko. Diri pagkalamig ayo daganan diri guys. It's so cold, not so cold kaayo. Yes, this is the forest guys. So forest siya. Yeah. Niya akong gihatod diri para mag-run. Kailangan siya appointment sa iyang dentist. So ano siya guys? Dili daw diri dangerous. Pero agad na mga nag-run dito sa unahan. Yes. Ang oras karon guys is alas 8:20 sa buntag. Pero wala init-init. Bugno kayong hangin. So, yes, it's my first run here. Yung gaya ko basig masaag ko ha. Sa sunda lang to akong gitudlo sa imo nga gianan. So, what to guys, oh. Pagka-nice ka ayo diri. Ay, alam kay daganan. Walay kakapoy-kapoy. Yes. So, okay. Ito guys. Bye-bye sa ako. Bye-bye mama. Chup-chup. So, kung ano siya. Railways. Oh, guys. Oh. Dari ang agianan sa train. Oh. So, muna ang itsura dari guys sa akong gidagan-daganan. Bugnaw jud guys. Dili jud ka problema sa kainit. Pero gipaningot na ako guys. As in. Oh, padayon lang gihapon ta sa atong dagan. Oh. Yes. Let's go. Padayon gihapon ta. Dili adlok dari kay mga nag-walking gihapon. Kita ni gid dari sige kilid dari guys puro apartment gihapon. Puro apartment siya as in. Oh, yung mga kuan diri mga tenants na yung mga doggy. Na ilang gipang walking ilang doggy. Hello. Start ko guys, sa bukudon ko. Ano siya guys, mga nag-walking pod. Sabi lagi siya hadlok. Kasi, siya hadlok diri. Sige na niya ang itsura. Dahil lang gabunta. So, more to guys. Bye-bye, mama. Chup-chup. So, yan yung mga balay diri nga part. Yes. Ako siyang kuha na mga 2.5 ko. Kaya kung pagbalik na ako, 2.5 po. So, mga 5 kilometers na ko. Oo na siya. Yung mga residential diri. Ito ganyan mga apartments. Ganyan mga single house. Ay siya. Mabalik na ko daw. Kasi mawala ako. My gosh. Kaamot na nung diri. Igaro may kong gihatod ni Roman. Ino kong gihatod. Hindi ko, pag di ko makauli ha. Sundo ako. Kaya medyo baktas-baktasan pa padulong sa apartment namo. Siya guys, init din siya guys. Pero, nagnoog hangin. Ay siya. Oh. So, hindi siya guys. Dagan na po, dagan. Una. Oh, ako ipag sa inyo kung sa mga parking diri. Sa road gila nilang parking guys. Muna ilang parking oh. Oh. Dira ta kay sakyanan to dito. Ang agianan mo sa pedestrian o bike. Okay. Bye. So guys, run up to 3. 19 degrees. Woo. Tugnaw. Wala sa unang ganda sa kuan forest. You know guys, today ay 6 o'clock parang sa morning. 6 a.m. Yes. So, pag nabudjud kayo ganyan 10 degrees. My gosh. Yes. I am running in a 90 degrees. Tugnaw pero paning to na paano na part out. Yes guys. So,
Doon naman ko sa apartment. Yan mo. Isa ako magpalayo. Kagahapon yung kong gihatod niya kung sundo. Karon, diri lang ko. Pag di man lang na akong street. Kaya basig, mawala na ko. Wala pa naman ko kuan diri. Wala SIM card and then so diri mag Wi-Fi dili pa rin sa Pilipinas. Anywhere there's a Wi-Fi. Diri wala. Ano siya guys? Gangak na ko. Tug na ang good. Pero ganahan ko. Oh, walang street. Bye-bye. Okay, so ano po to guys? Pabalik na ko. Naka 2.5 na ko. Ako lang isunod-sunod ni mga streets dito guys. Hindi pag ko familiar. So ako lang gitimanan. Wala na ako ni tabok. Gituyok-tuyok na dyan ako. Nagtuyok na ako. Kitaas kayong mga way diri. Dili. Nice kaya mag-run. Kaya noon na kamutabok sa pikas karsada. Kay tuyok ko na gitni mo. Yes, ako 2.5 na ko. Gikan sa akong asam. Gisihan naman apartment. So, babalik na ko guys. Naka 2.5 na ko. Yeah. Dire-diretso lang. Kung magkita na ako, pitituyok. Sabi na siya guys. Na ang gidagandaganan ko. Puro mong nagtaligsik. Uy, nagtaligsik! Sampuan mo sa ilong. Kita ko na masilungan. Yes, more to guys, kinagtaligsik na. Mumo, chup-chup. So, ano po sa guys? Ano po sa diri? Kating mo again. Yes. Ano po guys? Dili na po ni sa Mal Forest. Pero dili pala ko sa kilid ang mga pagkabot na ako. Yes. Sa forest gawin. Dapat ni pagsilid na ako. Yeah. Ilan ko sa mga apartment. This time lang ako nabihatid katulog pa siya. Ibiyaan ko ganito. Nagbilin ng code. Message. I'll go na kay kaya ako puka ko naghagok pa. Yeah, sa morning person, you know na. Ay, lasing ko palang mata na ko. Sabi niyo guys, pasunod na ako sa forest. Yeah. Sama na sa guys. Pag ako pala nagtikaw-tikaw dire. Ay, pasunod sa forest guys. Gusto mo niya nga, dire ako sa forest mo yan guys. Awin ko no, hindi ko makasinghot og mga gas. Ingay. Okay. Sa pagdili na maklaro rin ito na mga smoke ang mga sakyanan. Still, naghihapon. Singhot. Dari daw. Healthy daw kaya dari naganan. Kaya it's a forest. Pero, wag na may mumo dahil. Ako na isa nagtikaw-tikaw. Hindi siya. Walay problema mo dahil ka rito. Walay manghilabot sa imo. Walay manghilabot. You are very safe. No. Madlok man sanda. Kaya ako rin yun isa, Anay mo. Kita na po kumadlok, guys. Okay. I believe in him. I believe in him. Kasi guys. Sama na to. Bye-bye mama. Chup-chup. Sama na po to guys. Naabdan kong ulan. May naka 3 kilometers na ko. So, nisilong ko dari. Look at that. Grabe ka. Kuan man siya kaayo. You are covered by the trees good. Look at that. Jud ko nabasa dari. Puro jud siya kuan trees. Nisilong lang sa ako guys. Kaya man ganito, nakagawas na ko sa forest. Ay, ni ulan. Naka 2 kilometers na ko. So,
So, kalimitas na akong kulang ako nung punindaganon. Pag muundang na ang ulan. Yes, na ako sa center. Oo, na ako sa center sa mga trees. Wala, yun ko na basta. Ni-stop man ko. Grabe na hinon akong singot. Yeah, 20 degrees karon guys. 20 degrees. So, ganina, pag naog na ako, bugnaw. Karon, paningot naman ko. Wala na problema. So, mag-wait lang ko nga mo undang ulan o hinay. So, start na pagkuguran. Ano siya guys, oh. Yes, yo. It's raining, man. Kada buntag yun dari mag-ulan, guys. Yeah. Or at least naka 3 kilometers na ko. Puro mo na mga apartments po diha, oh. Puro na apartments, galibot, puro apartments. Puro na siya apartments diha. So, diligid siya dari. Delicate. So, manapad sa guys. Ano, nag-knowledge walking me. Karon ni Romantiko. Pagka very, very, very beautiful sa place. OMG. Grabe guys. Look at that. Oh. Naambot na lang yun guys. Mawala manggida na ng imong mga gipanghuna-huna diri. Labi na imong mga utang pag makakita ka nga lugar. Yes guys, it's a paradise. Wow. Pareho na akong ganahan kong nature tripping. Oh, sus. Na-inlove lagi ko sa Germany, guys. As in. Nabinaginani ang lugar. Murag, ganahan lagi ko diri magpuyo. Oh, grabe ka, nice ka, ayo, OMG. Hello, Germany. Hello, Berlin. Why are you so beautiful? Grabe ka, nice ka, ayo. Sumaura to, guys. Mamwa, chup. Una po to, guys. Mana po to. Oh, nag-trail Nordic walking me, guys. Oh, trail na siya, guys. As in, ang pinakatip-an na, guys, makita ni mo ang Berlin Airport. Yes, guys. Look at that. Actually, guys, ang weather temperature this time, 16 degrees. Pero tanawa ko guys, nakaya na ako ang kabugnaw. It's because kapoy naman pod ko or kanabang init na ang lawas guys. Samutan siguro ko nag-run ko. Pero nag-Nordic walking man mi. So kuan gyapon na naghapoy force kay imong mang itulak ng imong sungkod. Wala guys, so look at the view. OMG! Grabe ka nice. My God. Ay, nandalamlan na mo. Sa mga to guys, mga chup-chup. So guys, grabe ka nice kaayos sa view. Super nice na view here. First time na ako nakasaka. Gidala ko ni Roman. This is fronting to Berlin Airport. Nani sa nakataas. Nag-run dari guys. Nag-trail run. This is trail kuan. Bukid. Yeah, Trail Mountain. Dagan man di mandagan diri guys. Dito duha ka apam dito dapat guys. So, na duha ka apam nang nagad sila naghukas ra. Actually, 16 degrees guys, pero nakaya na ako ang kabugnaw. It's because pag knowledge walking na mo, mura ra gihapon mi og nag-jogging. Yes, mo ni ang gitawag nga knowledge walking. Okay, di ba pwede mo run si Gerbot kay ibtananan siya og ngipon. Yes, under medication yung ngipon karon, gainom siya tambal. So di siya pwede mapuwersa. So look guys, so look at that, look at. Super to guys, mama chup. So muna po to guys, oh look at the view. Sa view yun ko guys na humaling as in. Look at that, Sunday man good karon. So mingaw yun kaayo sa ilang lugar. Kay ang Sunday yun sa ila guys is a holy day. Ang open ra sa ila is church ra gyud og mga restaurants. So, muna ang uban diri mag exercise o na mga naga-trail run. So, muna siya guys. Mauna so marto. Oh, pagka nice kaayo sa ilang view.
Yung mga trail run diri, mga afam, mga gerbot. Hi, gerbot. Na kung gerbot o kana. Sama na po to, guys. Ano po ta? Ang time down, guys, 5 o'clock in the evening or hapon. 5 na rin sa hapon. Yes. Hindi sila naging ng buong labot. Karang lang mo nakaran. Diba siya pwede mo ran. Isa ko lang. Yes, guys. Dirt ako. Ito yung purpose sa street. Yan, nag-eboy side. Alam ko da sa akong shades. Itong apart. Pero sugat na akong kadilaw. Pero ako, ano, ano yan? Okay. Oo. Pero ako, yung problema dali guys kay delikado mo dagan. It's because tuyok lang. Yes. Okay. Punta na pila ka kilometer ang isa katuyukan. Ako tuyukon. Yes. Summer to guys. Bye-bye mga chup-chup. So, manpod ka guys. Ran na punta. Ay, sige tagkaon. Anong bukid ng malinahon. Ano ka guys, oh. Ang parking diri. Sa'yo pa man. Munang dagan ka ay cars. Yan. Yan siya. Paggawa sa among apartment. Okay. Run, run, run. Okay. Itong daming hamburg. Sige kaon. Ang lami po ng mga food nila eh. Hindi ka makadili. Pansa hindi ka magkano-no. Okay. So, good morning everyone. Ay, 9. It's maayong udto na dira karon. Here is good morning. Simula to guys. Bye-bye mga chup-chup. So, ano ba to guys? Run up to karon. It's 5 o'clock. 5 o'clock sa hapon guys. Run po tag 5 kay. Okay. Action kabala ka itong tiyan. Okay, so hina po niya siyang street. Hina po niya ang ginaghanan. Walang ginutiman. Pantimanan ginawa ko agianan guys kay kasi mawala ko. Guys, wala hina po niya siya nga yung mga balay ni diri guys, dili siya apartment. Subdivision siya. Tag-isa ang tag-iya. Mga yayamanin na sila tayo, mga yayamanin. Libot-libot ako. Kids kaayo guys, mawala. Muna nga. Si man and yun, ang tutuyukan ni ante. Kaya umawas, himpas. Hinaw naman ko yung telephone. Magkatawag ko. Kay Mr. Romantico, hoy, pick up ako dali. Kinawala na ko. Summer to guys. Mga chup-chup.